Ako si Elsa, ginaingon, kung nakasamang ko sa akong bana, pero siya gyud ang akong gihigugma. Kung natintal man ko sa pagpakasa, ang tanan akong gibasula na. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ubay-ubay gyud ni taon. Daghan na dayas akong gilabang mga piste nilang Paulo eh. Oh, sorry di ay. Paulo na lang baya ko. Si Diday ang akong anak ang mao man ang nagpaingon din Mo'y nagdas mga linabhan. Nay Elsa! Nay! Uy, Day! May kay niya ka na, dali! Ali, ragod, Day. Tiwasa ragod ni og hatod sa ilang Sir Paulong mga linabhan, Day. O, Nay. Kanang, Nay, pag-abot ako dito sa ilang sir ba, nag-away sila sa iyang asawa, si Uy. Ma'am Concha ba? Mao ba? Usap kay lang iawayan mo? Nakadungog ko ni sir nga niingon siya nga, layas kay wa na ko'y gusto nimo, maluibon ka, ato tipon sa imong kabit. Muna ako nadungog, Nay. Paita. Dugay naman ang nga nangapit si Ma'am Concha kud, ug nasakpan tingay na siya ni Sir. Ay. Sige na, oy. Tiwasan na dito og hatod ang mga linabhan. Sige na kay, wa tay labot na ng ilang away, oy. O, Nay, akong tiwason og hatod ang mga pinilo nga nilabhan. Mo ba? Inday? Daday? May kuwang pa sa mga linabhan nga. Wa pa mahatod. O, sir, gamay na lang to. Last na lang to, sir. Para dili na matingob og ni Nanay Elsa kay basin makunot niya. Si nanay nimo ang padalha din sa last nga pinilo, ha? Mga pinilo. Kay siya ang hatagan ako og suhol. Magpatabang bud siya. Magpatabang ko niya. Hindi, dinining akong gihambin ron nga problema. Pait kayo. Ha? Magpatabang ka ni Nanay nako sa imong problema, Sir Paulo? Mo na iyang gisulti? Unay, ikaw ang patiwason og katod sa mga pinilo nga linabhan, kay anak niya ihatag nimo ang bayad sa labada. Unya, magpatabang sad kuno siya nimo sa iyang gihambin nga problema kuno. Uy, ngano kung ako may iyang patabangon sa gihambin niyang problema? Unsa man say problema niya, uy? Ang bahin sa pagpangabit siyang asawa? Ngano kung ako man gyud? Basta kay mao man na iyang sultinay, nagpaabot baya to nimo. Ay, nala, sige, uy, pero maligo sa ko, uy. Di ko ganahan nga mo atubang ni Sir Paulo nga nanimaho lang kong singot. Kadiyot akong cellphone. Si tatay maninin mo tilong nanawag. Kadiyot na ka. Biyain na lang ko, Derby. Pagduwa na lang dito. Yay! Abay, Nay! Hello, Dong. Oh. Kaning, nanawag po nimo, aron kay bawon ka nga, dili ba ko makauli karong Domingo? Sa sunod Domingo na ko makauli diha. Ay, Dong. Ina na inyong 4 month, nga muuli ka inig Domingo. Katulo naman taon ka Domingo, nga wagit ka mauli diris ato. Paita ni mo. Nagkalingaw naman lang gani ko diri og panawat og labada. Kung sa man taon ka, oy, ayaw lagi kaning panglabada diha. Kay bisan dili ko muuli, pero magpadamang ko nimong kwarta. Nya, be. Mamang ko'y lingaw diri. Gusto na lagi kong muuli ka. Tigimingaw na kay ko pakig-sex ni mo ba? Kada gabi sige lang naggilok ang ako. Pero nang gani, nanggilok na sa, nga nanawag ka. Laina ni mo, uli na lang lagi karong Domingo ba, ha? Tunya, dahil sa... Mabi ko kinsay ni Aoy. Ikaw manggod ay nagawton ni. Humuta na ka, ha? Humuta na ko, bitaw. Humuta na din mo, gawin. Lain sa kigbaho kung mag-umang kong ligo, daw. Ay, mag-ubang. Maghatod ko ning linabhan silang Sir Paulo, eh. Ligo na ka? Bag-ugo ni boss. Sinuta tagamay, be. Ayaw lang. Oy, nagbuwag na ba na Sir Paulo sa iyang asawa taon? Unya, para ba ka? Nya? Unya,
Para ba tao na imong banad taon din, he? Anya? Basin og iya kang panguyaban, ga. May noon. Ha? Unsa? Hadi ay, muna hinungdan nga nangabit si ma'am. Kaya wa siya kaagwantas kitakon sa kang sir. Ugaw, misulti taon siya to si ma'am diri na ako nga nangabit siya lalaki nga magwanta niyang gidakon. Grabe, kuno kay na kang sir. Mura ka giludhan. Oh, laki. Mura taon, nagtuhod taon. Mura baktin nga. Kada bang way dunggan. Oh, grabe. Lagi. Hakalami, anang kitakon na. Lambi. Ikaw, babae. Kalabi ang kana. Ha? Nagtubod akong laway, ikaw. Ha? Tubod? Bi pato. Aw. Sabagaw, uy. Turbida. Ako, ganahan ko ananda ko. Agwanta raman ang ako, uy. Kaya na din mo, day? Kaya. Ayaw na, ha? Magkubo ko, ha? Tanak. Labaw pa ng kamay, ikaw. Kung guning ako, day. Anya? Bitaw. Diba, biya ka tong ma'am taon nga. Kamay yun, biya to. Di sama ni mo nga dako. Ako ba ni mo gaw? Tilawin na ka, Sir Paulo. Ikaw ba? Laki! Lain Aron ba basuta ikaw, ni mo og madaba ni mo ang dakon inis. Lain Suwai! ka gaw, uy, sige. Lain. Ilata ni mo. Dili ko gaw, uy, may bana, be. Taon ko. Bisag, igo-igo na itong gidakon sa kang... Pizza. Sige mo ba na? Lito god, tuli. Aw. Pero happy ramang good ko sa iya. Pero, Mau ba? mas lami gid unta kang dako, gaw. Ah. Pero okay na, uy. Labra masad na kung ako ang banag, gaw. Oo, oy. Buutan sa Betos tuli. pero bilang tuwas layo. Sige, largas. Na, sige, gaw, uy. Hato na ko, eh. Ihatod na nila akong nahibilin nga mga linabhan sa ilang Sir Paulo. Sir, salamat ining bayad sa labada, ha? Og sir, dili lang sa kumang labada, sir, ha? Mupahuay sa ko. Abi mo, Elsa, kung makakita ko ni mo, nung malipay ko. Kay mawa ang akong kaguol. Di ay. Oo. Ahay no day si ma'am, sir. Wala siya mupuyo din his inyo? Ay, ako na siyang ipalayas. Uy. O mi okay pa sad siya. Kay mas happy na kuno siya og sa iyang kabit. Ha? Unya, di ka mo kaya, sir? Hmm? Ha? Ano nakabawasad ka silang gibuhat ba? May ebidensya magit ka. May video magit ka nga nag-sex sila. Wa ko anak. Unsa Wa man ko'y naa plano ka? niya na. Wa ko'y plano. Kalipay man ka niya nga mawa ko sa iyang kinabuhi. Pues, ihatag ko niya ang iyang kagawasan. Patabang na ko nimo. Ha? Unta ba? Patabang ko nimo. Ada, uy, unsa may ako'y katabang taon ni mo, sir, uy. O kung may ikatabang man ko, mutabang ko, sir, kung unsa man ang problemahan ni mo. Elsa, pangitaay ko kung babae nga ikapuli ko sa akong asawa. Ha? Kanang babae nga sama nimo. Dako nga pagkababae. Babae nga dako? Di na ko anang babae nga gamay eh. Kay biyaan ko. Kay abi ni mo no? May nakaila ra bang babae nga ako ni hangyo nimo ha. May kaila ka bang babae nga dako nga sama nimo? Elsa? Salamat kayo, Elsa. Nga misugot ka nga manoroy ta. Karon, ningaw kayo ko uban nimo. Ambot sad, sir, uy, sa kung makabalibad ni mo dihang nang hagad ka, uy, nga makikpanuroy. Sir? Nang gipahon ng manini mo imong auto ining usa ka motel. Day, Elsa. Muhangyo ko nimo, day. Ha? Manood tas motel. Kimingan ako, day, sa lawas ng kalipay, day. Ha? Sige, day. Atagan ti kag dakong kantidad, day. Basta, imo na kong lipayon. Karon yun. Malipay ka, day, Elsa. Sige na. Sir Paulo? Di man tanto nga. Dako. Dako na manggit na.
bata naman lagi, anak. Manaman tas pagilukay, day. Aritas pasakitay na po, day. Ha? Tanpa tingay, ay. Ay, sa pasakitay. Pasakitay ka. Ay! Sakit ako, siya. Nahilaptan gid ko ato kayo na ni Sir Paulo. Kita noon, maris ko lang anak og triplets. Pero pag abot sa kumbana, wala ko mapakita ni Sir Paulo, uy. Nagmahay ba ako nga nakasa ako sa kumbana, pero ang saon taman ay tabo naman, natintal man gyud ko. Mga kasama ang kagi ni Ilsa din hining tulmanon. What's the style? Natintal man gyud style.